the sun starts to rise. So mama, don't stress your mind. So mama, don't stress. So ayun, ang tubig, baha, na dito. O nara dito mong balay. Woo! Ang tubig dari Pero, dito lalom na. So, maya pang ginalatas permanente. Kada natay mga importante nga lakaw. Og, nanad naman po may turiya. Uy. Nanad naman po may turiya. Medyo ngilo lang kay na may mga linta. Oh my God. Jesus Christ. Pero ko sa bati. Ngilo. Tara. Luluhan mo ka ng anak, guys. Lukayo. Isa pag yun na yung linta dari. Experience sa pagkaktan o linta mga kaprobinsya. Grabe. Ngilopas. Ngilopas imong ex. Yak, na something. Nigawas yun ko o tuyo kay magpa-signal ko gama dito sa unahan kay wala signal sa muang balay dapit kay mag-save ko video para sa amoang biyahe Gobernador Generoso last Sunday. Ayun ang tadari dapit na side siglo na dito ang dalan dari balay na sa ko ang auntie haana po happy ng balay. Grabe. Ang anino is here. Anino lang. Kaya pangit kita kung nangit. Okay. So, kanila ko ito ang tubig baha. So, huni ato ang gilatas na dalan. Sa gikan sa kalsada, sulungan pa nga mo. So, very bukid para sa mga sige gusto nga mo harap dari sa mga para na to check na ito nabay. Ay, para sana gusto mo vlog ani mo ang bye na Diyos ko ako rin maluoy sa inyong motor kung sa pa sorry kayo kay lapog kayo sa ato ang barangay na ako na tanong natagaan na nagsolusyon ang mga problema dari aning baha pero may sa mga lugar. Alright. Mga taga-Asuncioneros, shout out kaninyong tanan. Og uyon, tira dapat sa akong pasignalan na naman po na tubig. No ko. May mong tulay. Pero karang kilid dara delikado kung diri ang side o ano. Okay, nabangag na sa likod sa motor. Oops, nahinay pa nga. Masid ka. Halag mabasa ko ma-slide basta kang cellphone dili. Kaya total wala pa man ka na basa. Aw, sarang na basa. Ay, dili tayo sa pagam. Manok dito. Ito bansa. Ayan. Abot ako dali dapit sa akong ginapasignalan. So, bye-bye guys. Amping tanan ka probinsya. Ug tanang mga kaligid. Babushka.